Oh, pag-utang ko ani, oh. Pag-utang si ate. Saya di ka na uli ate Ki. Itong mga 350. Ay kasayo, nagbaktas ka? Mm. Sabay mo nila Yuhan? Dili. Kamu Yuhan, kung magbaktas mo sa kilid na dyan mo agi ha. Dili magtabok-tabok. Ay, nabaktas siya. Kanina pong Nana, wala ka nagulat sa ako, Yuhan. Ano Kano wala? sa ka na uli? Dito kayo magminik. Unsay oras? Unsay oras ka na uli, Yuhan? Di oras na nag-uli. Alas 3? 4. Alas 4? Uli man ko alas 3, alas 3:50. Wala lagi ka nasabay sa ako. Sa Tilayla, always late pag uli. Napa siya dito, ah. Wala na sila klase, pero basta na-practice sila.